Mga tao dagsa gihapon sa Coastal Road sa Davao City bisan gibawal pa kini. Atong sayron ang detalye sa live report ni Argel Relator. Argel. Text na natapos ng aparte sa Davao City Coastal Road Project na himuon kining tambayanan sa pipila. Mao kini ang kuhang hulagway sa mga taong midagsa sa Coastal Road sa Davao City. Makita nga daghang tao ang nagtapok-tapok ug daw wala na matuman ang social distancing. Sagad kanila mag-jogging, magbisikleta o kaha magtapok-tapok ang mga barkada ug pamilya. Tungod sa kanindot sa lugar, bisag gibawal una ang pag-anhi dinhi, daghan gihapon ang misupak. Gani nakuhaan pa ang mga bata nga nagaligo sa lugar. Nagahangyo og nagapanawagan kami sa mga kauban natong Davaoenyo na dili usa mosulod sa Davao City Coastal Road Project site kay tungod ongoing pa ang construction ini. We would also like to remind them na doon na patay gina-observe na health protocols tungod sa pandemic. Ug sa karon bawal pa ang pagtapok-tapok sa mga tao o kining ginatawag na non-essential movements. Tungod niini, dunay pahimangno ang kapulisan sa mga taong padayong magpabadlong nga pagadakpon sila o posibleng makasuhan pa sa pagsupak sa health protocols. Ang Coastal Road nato na 5 ka barangay nga iyahang maagian o kaning 5 ka barangay base sa to ang ginapahigayon karon nga pagtunga-tunga sa mga area nasakop na pod sila sa kaning bag-ong istasyon ang Balyok Police Station o kaning Ecolan Police Station. Ilan na ning gibahin gibansay na kung asa masulod sa ilang area of responsibility aron sigurohon nga apila ni siya sa pag ato ang deployan sa tuang mga security personnel. Text sumala pa nga sa matag weekend mas daghan ang mga taong nagaadto sa Coastal Road nga naga-jogging ug naga-biking busa alang sa mga otoridad ilaha gayud nga bantayan ug mas pakusgan pa ang ilang pagpatrolya sa maong lugar. Tek. Daghang salamat, Argel Relator.